mga lumilihok sa administrasyong kaagas. Tagaan sila pinaskuhan ni Ma'am Didi dito nga mga bugas, dilata, tsinelas sa mga bata, na mga dulaan sa mga bata, napay bulad, napay mga t-shirt, natagaan yung tanan. Mikabat ko to sa kapin, sa dulan 300 kabuok. Tagaan tanan, walay mahay, naapod yun. Kagahapon to, gabinan may pag-uli gahapon kay gikan pa si Congresswoman Didi o si Governor Dodo sa sa kining bangkal sa Matanao. Lagi nag-turnover atong duha ka proyekto, water system o ang pag-repair sa gymnasium. Mga mukabat yun sa 2.5 million to tanan gikan sa panudlanan sa ato ang Kapitolyo. Muadtog yun si Congresswoman Didi Cagas o bisan kinsa sa mga Cagases. Mo na yun na nakatatak ba? Kining dili kay politika lang perminti, naagi serbisyo. Serbisyo plus politika. Di man yun na to na ikalilong. Mga politiko man na sila. So makonsidera kapag ikaw politiko, kung unsay imong gihimo, makonsider ka na as a politics, politika, pamulitika. Pero sa maayo nga tumong, sa maayo nga pagpamulitika, na may dautan niya pagpamulitika. Ay dautan niya pagpamulitika, daghan kay kagbantayanan. May buntag ni mo diya, Dali Villarino, ang John J., yan, mga viewers na to karon. Duha man na ka klase, politika nga maayo o pagpamulitika nga dautan. Kanang pagpanerbisyo nga tinarong, parte gihapon na sa pagpamulitika, pero sa maayo nga bahin. Katong gihimo ni Congresswoman Didi Cagas, ni Governor Dodo kagahapon, parte kato sa ilang pagpamulitika, kay mga politiko man sila. Pero maayong nga bahin sa politika. Kay gisagulan og tinuod nga serbisyo. Unsa man Mike ang dautan nga politika? O sige. Ang dautan nga pamulitika mga higala, kanang igo lang ka sa adsaaran. May kay mo istorya sa radyo, sa telebisyon, sa dyaryo, sa social media. May kay mo istorya pero wa kay nakitang agi. Sa mailad lang. Katong mga nakadungog, wala ka kita sa agi, o niya na ilad, maunay pamulitika nga dautan. Ilaron ang mga tao ba? Maghimo ko mo niya kong buhaton. Niya wa di kay nakita. Basig ang budget unta atong iyang gisaad, wa man natuman, basig nila po sa iyang bulsa. Labi nagbisyoso kay nga politiko. Labi nagbisyoso kayo nga mayor. Bisyoso kayo nga kanang kapitan. Bisyoso kay nga gobernador. Bisyo sa babae, bisyo sa kining sigarilyo, bisyo sa droga, bisyo sa inom, bisyo sa giglaag-laag. Delikado ang kwarta na to diha. Pero kung ila-ilahon nimo ang imuhang gipili, nga kanang walay bisyo, gawas sa usa lang, pareha ni Governor Dodo Cagas ug ni Senator Bongo. Si Senator Bongo may nagsulti ang ilaha daw kunong bisyo ni Governor Cagas, mao ang pagpanerbisyo. Mo na ilang bisyo. Mo na nindot nga bisyo. Serbisyo. Mamili ta og mga kandidato nga ang ilahang bisyo pagpanerbisyo. Layo pa man kayong eleksyon. May man na magkabalo tadaan. Ingon na siya.